Welcome back to my channel, guys. Karon guys, August 22, 2021. Hapon na gayud karon guys, mapay paghuman ako kaligo. Mao pa man say paghuman na mo og na ko sa akong trabaho. Na daghan ko kong trabaho. Karon guys, moadto mi sa akong giingon ninyo itong isang semana nga balik mi dito sa unya atong gila kibutang nimo dito sa what guys, adto mi sa karon guys, adto mi sa Taga Consolation Cebu. Duol ra na siya diri guys. Nang silingan ra na mga baryo niya. Adto mi dito guys kay nindot kay mga view. Ako ni pakita ninyo. Nindot kay yung view guys. Promise, wa jud ko mamupot. Okay guys, tara na guys. Katunay dito subdivision. Kaya hapon na biya ron. Katong nindot kay view. Lapo tayo guys. Kaya ulan ganiha. Muna among dalan paingon nga dito. Kaulan yung ganyan guys. Pirti kayong lapuka. Pirti kayong basa. Arang-arang na. Ay, wala na ito. Napagili ay mapigdagan ka sa di ulan ganiya. Dito kahi mama. Guys, kasi ari hanggang sabay sa
Kaning di ani guys mo na ni siya istrita guys. Kani mo na ni siya dalana guys. Ingon sa mong agtuan. Sa entrance guys, among agtuan. Oh. Bakilid kuni siya guys. Tungason ba? Nya. Kani bakante pa ni siya pero gidevelop ni siya guys. Subdivision ni pero pwede pa may maka. So dara kay wala pa may bawal. Oy, wala pa gwardiya. Nila lang guard house. Okay guys, mudayon na mi guys. Katulad lagi ni mo pan mas. Natagi dito. Piti lagi no. Imo motor ba na? Aceite, may aceite. Yung nindot na diri. Allah. Makadiri. Di ba na madaot mahal magsipiti. Dito ta babaw. Kaagira ka. Oh. Anay tingog wa. Kanaan eh. Well, i-check yan. Imumutot pa kaya piti-piti gito. Kuwang lagi ni aceite lagi kuwang. Yan wala man ini mo biya sisihan po. Na maguba man na
May baka guys, oh. Oh, ganda ko sa baka. Guys, naabot na jud mi guys sa among agtuan guys. Ya, og karon guys, murag dili mi magdugay din ang dapita guys kay no. Kusog kay ulan dito sa bukid ay. Oh, dagom. Kusog kay dagom guys. Ay, tako kay dagom. Oh. Kining dapita guys, nindot jud siya kanang Suroyan na relax kayo ng tao. Akong ipakita niyo guys ha ang mga view. Ara ka nindota oy. Pero murag ko ani siya dapita guys sa gamuno ni siya subdivision. Gidibila pa lang. Tao jud ninyo guys. Baling nindota oh. Napoy ga picnic dito guys oh. Nagdalag ko ang sakyanan. Magpamilya man na sila. Guys, nindot kayo diri. Dito guys oh. Kana guys kana gito na. Building na siya guys, so nagmandawi na siya. Mandawi kita kayo. Itong una guys, dire mi guys, ga-vlog ko. Sus. Kanini ang may tingog guys. Ngano ka to? Sarap pang daghanang gabon guys, oh, bugat. Relax ka ay dire guys, oh. Nag-ay. Dito sa pikas kilid guys oh. Napoy daghang building makita oh tag-as oh no. Kita mo na guys no. Pero ang bukid baling bugata ang dagom ulan naman siguro na. Oh manang di kun mi magdugay diri guys kay. Kusog man murag ka ulan nun. Oh, sa may imong istorya diring dapita nindot. Guys, okay sa tong Taga Consolation guys, pwede ra mo mulaag diri. Kay nindot jud kay kuan kanang palibot. Oh? Nindot jud kaayo. Ano sa gawin? Ayaw lagi anak kay kau. Unsa na siya iro na siya na sa gilid ay kanang itong iro na kanding. Iro? Ha? Iro? Na iro guys. Na iro guys, di man maila og iso. Kauli baka tahan ni karon.
Mauli na sila. Di baha na yun ay. Pero multikab na yelo, pauli na sila. Muna sila kaliko. Hayag na yun ang palibot guys. Marag makauli na yun mi ani ron guys. Kay abi na mong maabtan mi gabi nga rin. Mahinay-hinay na po miksi kay sikay ron guys. Kay iuli naman tong among kadungan di ato og kuan. Di ato og naunsa ra magkato sila diha guys. Magpamilya man tong uli na sila. Nakulbaan kong dako guys kay abi na kong di mulurang ang ulan. Ya magabian ya mi dire ba. Wala mi kay ito dire. Lugaraha. Salamat kaayo kay lingkuan. Ito ang lurang-lurang ang ulan guys. Parang mauli na gyud mi. Di mahal ko, uli na ta. May kukuk pa yun tingong guys. Okay, matumpa ning kaya kaning. Ano, mahal unya ra. Okay. Ora ni among vlog karong adlaw guys. Hinaot pa unta nga ma-enjoy ka mo sa inyong pagtan-aw sa akong vlog. O please lang ko guys, wala pa ka subscribe guys. Palihog lang kong subscribe guys. O don't forget to hit the notification bell para nga ma-update ka mo sa akong sunod nga vlog. Bye bye. Salamat. Daghang salamat sa pagtan-aw. Bye bye guys. Ito na may.